Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasiya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, totoo kay ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Din ka balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw magbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. George! Ay, kuhadlo ka, George, ha! Di na ba kumahadlo kong multo? Ay! Oh, pintig! Ay, napagutan na. Mamauli na ta. Mamauli kita. Dali! Nga nang inigihadlok si Catherine Claudia. Isog siyang pagkababay. Gusto lang kong musukod kung asa kutob ang kaisog sa imong pagkaon, Luis. Ayaw na kinig-uspa. Ayaw na siyag paanhi. Unsa? Nagsugod ka na usab, Claudia. Manghilabot ka na usab sa akong kinabuhi. Tungod kay mao ka na ako sa imong kinabuhi, Luis. Si Claudia Luis. Kung dili ka gusto nga manghasi kami nining Davita. Kusgan ka na, Luis. Mao kini ang gusto ninyong mahitabo, dili ba? Nga mo inom akong dugo. Pwes karon. Ayaw na kamo pagsubak-subak sa kung gusto. Kung dili ka mo gustong masakitan. Ayaw ako hadlo ka, Luis. Kung gusto kang walay masakitan sa mga tao ni Ining Dapita, ayaw na paanhi katong pagkaon mo din sa bahay nga tisa. Nganong gihadlok mo usab ang maong babae, Claudia? Tuhod ni wala ako makauyon nga siya ang gipiling kuhaan og dugo ni Luis. Gusto ka? O makapahibulong ang maong babae? Unsay nahibudngan mo ni atong Catherine Rofo? Wala siya maluya bisan kung gikuhaan na siya og dugo ni Luis. May gitago ka nato si Luis? Gusto ka? Ligon ang iyang alis sa una-una. Dili ako makasulod
aron basahon kung unsay mga plano ni Luis. Kung dili kita makasulod sa iyang hunahuna, dili usab siya makasulod ug makabasa sa atong mga plano, Rufo. Basila! Nausa naman sa ning agtang mo, Tenay! Laoy. Nausa na sa ne! Oo. Kuan lang ka na nga kuyaw-yaw ka mo samot ka sakit. Kuan natuwad ako la. O, tuwad lang. Nadakinas ko, maong natuwad ko. Sa, nadakin askaw na tawad. Oh, natuwad, nadakinas. Oh. Mao na la, tambali na lang ko lang kuyaw-yawi ka mo Sabay samot na. ka sakit. Tama ka na Nene, tubig na yun. Inom kay luspad kay kada. Gawas yun sa... Gawas sa bay. Sige. Luspad kay kapag gawas ni mo sa bay, tisa ganina. Mura kang nakikita ka ba, ha? Nga, uy. Nga, Gihamok ka ding. Ha? Gihamok ko. Gisamo ka? Hamok. Gihamo ka? Sa susabay? Nga tisa, ha? O, lagi. Grabe nga mo ka, uy. Dadaan palagay ko. Doon na lagi yung multo na nagpuyuan ng bayi nga tisa. Kay doon ka nagong kaayo ng wapay eh. Pero, wa mong kumahadlok la. Yung sa mga pagkamukha, tinay. Lain akong kabuhi. Isa ba ding uy, lain ka buhi. Sa ginahitabo nito sa bay nga tisa, tinay, ha? Nalupad ang mga butang. O, siya! Pagtarong, Tenay, pagtarong ka rin ha. Magtarong bitaw ko, lula. Lagak sa ulang. Kapag niya. Lisod Pero, ka kagsud ako kakaglawas. Awara ko ni siya. Hadlok-hadlok, pagakos. Pero tinuod lagi akong giingon lagi nga gihamo ko. Naglihok ang mga butang, pero wak mahadlok la. Parehas ng ungo-ungo na nasa sini. Mao na, mahugyod ting ay. Oya. O, wa ka mahadlak. Madlog na siya, Lola. Uy! Ay, wak mahadlok sa multo nga nanghasi nako. Mas nahadlok nga nagtanaw sa nahong ni Lulo Ilmo. Nga nahadlok kami abog na ko pauli dinhi. Usa? Hagtod ang tiguang na hadlak? Ula kila, grabe ha. Isiga yung mata. Pero, okay na, uy. Agtang ramay naigo na ako sa hamok ni George. Uy, naunsa ka bang bata ka? Di ka mahadlok nga. Di ka mahadlok og maligno. Da! Mas mahadlok lagi kong tao lang kaysa multo. Ay, sige na ding, lakaw na ding. Mag-abot na lang tayo sa eskwelahan ding ha. Wala, uy. Wa man din sa classroom naman si Luis. Hoy, Tinay. Hoy, kasabiya. Pero nga ko ha? Oh, tarungan sa kong tagad. Kay tarungon tagad-tagad. Saan naman sa gidoon mo na ako? Klaro kay Kabilya. Manghaso lang ka na ako. Mangaway lang sad ka. Mana. Yan, masag kang awayon, be. Ay, Bilya. Nakisulti ni mo ay. Ayaw na lang yung kong awaya, Bilya ha. Kay? Abyan ba ako? Isa? Abyan ka? Unsa abyan ka? Ako ba? Doon ako'y abay. Doon ay multo nga nag-abay na ako. No, bantay ka, Bilya. Masuko ginang multo ni mo. Kung ni mo ko aga, kanaawayon ko ni mo. Hilom dia ay. Che? La, Bilya. Nagtanaw siya ni mo, Bilya. La, o na si mong kilid. La. Da, sibat lagi kang Bilyaha ka. Samuk-samuk. Ay, anila ko silam sa mangga magkuhat ni Luis, oy. Ay, pa mangga siya, no? Oh, wa ka man lagi magilis. Dili ka mo eskwela, agahon. May guna-una lamang ako. Kaya importante, Elmo. Unsa man ka na? Basig magkatabang ko. Maayo kay wa din ni ando ka man nagsuon nga samukan. Maayo tingali nga dili na nimo patrabahuan si Catherine din Elmo. Unsa? Ug nganong miabot man na sa imong huna-huna, agahon. Tungod kay mamiligro siya kang Claudia. Kung mo trabaho siya din. Kung mao ka na, si Claudia ang
sa mga butang din sa sala. O kang uban, mihapak sa agtang ni Tinay. Oh, Ilmo. Una siyang nakamatakan ako. O gigamit niya ang iyang gahom. Ang iyang gahom sa hunahuna aron hadlukon si Tina. Unya, unsaon maninato karon? Ako na lamang ang mupasabot kang Catherine. Uy. Wa man gid mo eskwela si Luis. Tinay! Uli na tayo, bay. Tara, bay. Ayaw na ding. Una na lang. Akong watan si Luis nini. Siya nalahat to dako ha. Saan naman tao ni siya? Nausap na gigabay, Tinay. Ay lungod ko. Kag kundi hakalain good. Wala kay. Ikaw ba? Loon ako. Ang boy pang ludoy kay cute biya ka. Hoy, paminaw. Kami man sa si Luis ang silingan. Mga kami anging magkuyog. Sige. Pero ugma, ako ikaw ba ni mo ha? Si Luis, gabi eh. Ako, sa adlaw. Ha? O lagi. Sige na, Sige, ikaw sige, na. sige. Amping ha? Amping sa... Tiat-tiat na pagkikagnaw. Ha? Yes, sir. Ano koy? Lagi. Bye-bye. Ay kapandol. Okay. Karaan. Ay. Hain naman ni Luis. Uy, gabiin na ba? Guys! Guys! Hala, no. Wa ka mo eskwela, no? Naghubog-hubog lang ka, ha, Tuni? Ano may lami yung eskwela? Eh, may uyab naman ka. Gusto na gusto na yung uyab. Hindi. Uy, Catherine. Upauli ka na. Ay! May giniya ka, Luis. Ikaw ginagagdag di malas na ko do. Ikaw. Oh. Nakasaba ako kanimo? Oh! Tawag sa! ay, Yan Tuni? ko tayo manguyab ni Tinay. Tuni? Pero diam ka, ha? Kung wapag ka, kauyab ng tabi. Tuni! Di ka matayo ka pa! Tuni! Tuni! Hoy! Tuni! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.